to nga human mamatay ang tao, men, kung nagbinuotan siya, kung nagbuhat og mga maayo nga mga butang, mahilangit. Then kung baliktad ang iyang mga binuhatan, mahimot ang malaglag mga higala mga igsoon. Pero karon tuguti mi nga mahayagan ta bisan sa gamay nga portion mga igsoon, kalabot sa destinasyon nato nga mga tao, bisan pa man sa panahon kung hain ta mga higala mga igsoon. Men. Men, mga higala, mga igsoon, sa makita nato, dunay upat ka mga kapanahunan mga higala, mga igsoon. Then dunay duha ka eternity. Gikan sa eternity past o ang eternity future. So kaning eternity past mga igsoon, sa wala pa ang kabuhatan, men, mao ni siya ang panahon nga namulong ang atong Ginoo sa uban sa Trinidad mga higala, mga igsoon. So mabasa na to sa Efeso 1:4 nga duna nay panahon sa wala pa ang kabuhatan. So namulong ang atong Ginoo sa Efeso 1:4 nga nagisgot nga even as He chose us in Him before the foundation of the world. So sa wala pa ang kapanahunan mga igsoon, gipili natin niyang daan. Men gitudlo natin niyang daan aron nga mahimot ang iyang mga anak. So nagpamatuod ni nga dunay panahon sa wala pa ang kabuhatan mga igsoon. Then mabasa pud nato sa sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 20 nga who has foreknown before the foundation of the world. So nasayod na siya sa wala pa ang kabuhatan mga higala, mga igsoon. Man, but has been manifested in the last of times for your sake. So sa wala pa ang kapanahunan, nasayod na siyang daan. Pero aron nga ma-manifest, mapadayag ganin nato mga igsoon ang iyahang mga nahibalan, ang iyahang mga nasayran, nagkinahanglan nga musulod ka sa mga kapanahunan mga igsoon. Munang sunod sa eternity past, doon na nay panahon or dispensasyon before the law, or mo ni siya ang kapanahunan sa wala pa ang kabuhatan. So ang panahon sa wala pa ang law or ang balaod mga igsoon, men, mo ni siya mabasa nato sa Juan 1:17. So nagingon diri mga higala, mga igsoon, for the law was given through Moses. Men, Romans 5. Men, Romans 5:13-14. For until the law, sin has been in the world. But sin is not charged to one's account when there is no law. So doon na panahon sa wala pa ang kabalauran mga higala, mga igsoon. So kani nga panahon mabasa nato, but death reigned from Adam until Moses. So ang panahon sa wala pa ang kasuguan, panahon ni siya gikan ni Adam hangtod ni Moises mga igsoon. Men, then gisgutan din ni nga sa kini nga panahon namulong siya nganha sa mga amahan. Gikan ni Moises, ngadto ni Abraham, ug bisan pa man ngadto ni Moises mga higala, mga igsoon. Then ang sunod nga panahon mo ni siya ang dispensasyon sa kabalauran. Men mo ni siya nagsugod ni siya panahon ni Moises hangtod sa pagpakatao sa atong Ginoo mga higala, mga igsoon. So mabasa nato sa Juan 1:17, for the law was given through Moses, grace and reality came through Jesus Christ. So naputol ang panahon sa kabalauran pag-abot sa atong Ginoo mga higala, mga igsoon. Utong niingon siya nga wala siya muanhi aron nga tapuson ang kabalauran kundi aron iyang pagatumanon. So pinaagi sa atong Ginoo mga higala, mga igsoon, nahimo nang natuman ang kabalauran. Una nagkinahanglan to makita nga wala na ta magkinahanglan nga maningkamot sa atong kaugalingon nga mutuman sa kabalauran. Kundi nagkinahanglan lang ta nga mahimo natong pattern ang atong Ginoo mga higala, mga igsoon. Then ang sunod nga kapanahunan mao man ang dispensasyon sa grasya or ang dispensasyon sa iglesia mga higala, mga igsoon. So kini nga panahon mga higala, mga igsoon, gikan ni siya sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Men,
adlaw sa Pentecostes kunhain na panahon nga atong Ginoo mga igsoon, men diha nagsugod ang panahon sa grasya, ang panahon sa iglesia mga higala mga igsoon. Kunhain ang iyang mga magtotoo gipasulod niya nganha sa iglesia aron nga magpahimulos sa grasya nga mao ang atong Ginoo. So naghisgot sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 2 mga higala mga igsoon, and saying, repent for the kingdom of the heavens has drawn near. So samtang namulong si Juan Bautista niini mga igsoon, giingon niya nga duol na ang gingharian, amen, gingharian sa mga langit. So kini nga gingharian mo ni siya ma-manifest nga nagayud sa iglesia. Men so kadtong mga nakabaton sa kinabuhi sa atong Ginoo, men makasulod ta diya sa gingharian sa mga langit nga mao ang iglesia, nga mao ang pagpadayag karon nga panahon mga higala mga igsoon. Then ang last nga kapanahonan mao man ang panahon sa gingharian mga higala mga igsoon, or mao ni siya ang atong gitawag nga millennial kingdom. So mabasa nato sa Bugna Kapitulo 20 versikulo 4 ngadto 6 mga higala mga igsoon, nga and I saw the thrones and they sat upon them, and judgment was given to them. And I saw the souls of those who had been beheaded because of the testimony of Jesus, and because of the word of God. And of those who had not worshipped the beast nor his image, and had not received the mark on their forehead and on their hand. And they lived and reigned for Christ, with Christ for 1,000 years. So ang panahon sa gingharian mga igsoon, or ang panahon sa millennial kingdom, mo ni siya ang usa ka libo ka tuig nga mahimutang masig kahari sa atong Ginoo mga higala mga igsoon. So kani nga panahon sa umalabot ni siya, human nga muanhi pag-usab ang atong Ginoo. Then after sa millennial kingdom, doon na eternity future. So mabasa na to sa Isaiah 65:17. Men, for I am now creating new heavens and new earth, and the former things will not be remembered. So tanan nga butang ani sa kalibutan karon nga panahon, mahanaw na ni siya mga higala mga igsoon. Then doon na bago nga kapanahunan. Mao ni siya ang eternity future. Kung hain ta makapahimulos sa atong Ginoo sa bagong langit ug sa bagong yuta, ug kita mahimutang bagong Jerusalem. So mo ni siya ang nagkalain-lain nga kapanahunan mga higala mga igsoon. Gikan sa eternity past ngadto kang Adam diha sa dispensation before the law, then dispensation of the law ngadto kang Moises, ug dispensation of the grace mo ni siya ang panahon kun hain ta karon mga higala mga igsoon. Kung hain ta makapahimulos sa grasya nga mao ang atong Ginoo. Then sa umalabot nga panahon, mana ta sa dispensasyon sa gingharian sulod sa usa ka libo ka tuig. Then after sa 1,000 years, naa na ta sa eternity future nga mao ang panahon sa bagong langit ug ang bagong yuta. So karon mga higala mga igsoon, panglantaw tingali nato, doon na ray duha ka klase nga tao. Buutan o dili buutan. Pero mga higala mga igsoon, sa Biblia makita nato nga kini nga klase dili ni nagpasabot kung buutan ba ta or dili ba ta buutan. Kung dili mga higala mga igsoon, nagpasabot ni siya kung kita nahimo ba tang magtotoo o dili magtotoo. So sa tanan nga mga aspeto, sa tanan nga mga butang, doon lagi nagduha ka magkasumpaki nga aspeto. Sama sa wala o sa tuo, atubangan o likod. Then naay nagkalain-lain mga higala mga igsoon. So sa tao pud mga higala mga igsoon, doon na po'y duha kamatang sa tao. Mo ni siya ang magtotoo o dili magtotoo. So sa magtotoo, doon na po'y duha ka nagkalain-lain pod nga kategory. Mo ni siya ang buhi o mga patay. Then sa mga buhi, doon na po'y duha ka kategory. Mo ni siya ang nahamtong na
ug wala pa mahamtong mga higala mga igsoon. So sama pod sa patay mga higala mga igsoon, doon na po'y duha ka kategory. Muna siya ang nahamtong na or ang mature ones o ang wala pa mahamtong nga mao ni ang mga immature ones. So mga higala mga igsoon, karon mag-focus ta sa mga wala pa makabaton sa kinabuhi sa atong Ginoo or kining ginaingon nato nga mga dili magtotoo. So mga higala mga igsoon, men, doon na po'y duha ka kategory sa mga dili magtotoo. Muna siya ang mga living and dead. So sa panahon sa dispensation before the law, wala na may mga buhi hangtod karon. So karon mag-focus ta sa mga patay nga mga dili magtotoo. Karon mga higala mga igsoon, tingali ba nakapangutan na ta? Kadtong mga tao nga nangamatay nga wala ming tuo sa Ginoo, asa naman to sila karon? Asa naman sila nagpundo? Naana ba sila sa langit or asa ba sila gibutang? Pero mga higala mga igsoon, makita nato sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 22 ngadto sa 25 mga higala mga igsoon nga dili langit ang ilang gihimutangan. Mga higala mga igsoon, sa daang tugon ang igamit nga pulong mao ang syol. Sa Hebrew ni siya mga higala mga igsoon. Then kung i-search nato ni sa Google, ang igawas niya nini place kung hain ang mga patay mga higala mga igsoon. Then kaning isa sa Greek word sa bagong tugon nagamit og pulong nga Hades. So kining Hades mga higala mga igsoon, mao ni siya ang himutangan sa mga patay nga mga tao, mabuhi man tao, magtotoo man tao, dili magtotoo. So sa mga dili magtotoo, dunay usa ka section kung hain ibutang kadtong mga tao nga namatay nga wala makabaton og pagtuo sa atong Ginoo. So mo ni siya ang gitawag og torment section. Kung sa Bisaya pa, section sa pag-antos. So bisan pag wala pa ta itambog sa linaw nga kalayo, kung wala ta makabaton sa pagtuo mga higala mga igsoon, kung maabtan ta sa kamatayon, dunay hilabihan nga pag-antos. So bisan pa dili pa na mao ang final, pero hinay-hinay nang gipaantos tungod kay wala man makabaton sa pagtuo. Unang mga higala mga igsoon, samtang buhi pa ta, unta atong hinuglugan, atong una-unaon, naluwas na ba ta? Mga higala mga igsoon, unta doon na tayo pangutana sa atong kaugalingon, naluwas na ba ko? Kay kung wala pa ta maluwas, wala pa ta masiguro sa atong kaluwasan. Mga higala mga igsoon, karon ang maayo nga panahon, aron ta nga makabaton sa kaluwasan, aron ta nga mutuo nganha sa atong Ginoo. So nagingon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 14 nga nagagad ang atong pagtuo sa pagkaila nato. Then nagagad pod ang pagkaila nato sa pagkadungog nato sa pulong sa atong Ginoo. Then karon nga kagabion, tungod kay nakadungog man ta sa pulong sa atong Ginoo, duna nagitay kasayuran sa kaluwasan nga gitanyag sa atong Ginoo. So nagkinahanglan gyud nga atong hinuklugan mga higala mga igsoon, kung doon na tayo mga kaila nga wala pa makabaton sa kinabuhi sa atong Ginoo, ato silang padunggon sa pulong sa Ginoo, ato silang saysayan sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo nga ni kanato. So mo ni siya ang unang naay tulo ka bahin, tulo ka definition sa torment section. Una, the torment of flames. So mabasa na to mga higala mga igsoon sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 24 nga ang taong dato nagingon nga naa siya sa I am in the anguish in this flame. So naa siya sa hilabihan nga kasakit sa kalayo. So bisan pa tuod wala pa siya itambog sa linaw nga kalayo, pero hilabihan na ang iyang pag-anto sa hilabihan kakainit mga higala mga igsoon. Gani, kung dunay kainit, syempre kita ang mga tao kung makabati tag kainit uhawon punta. So mo na siyang ikaduha.
the torment of thirst. So sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 24 nagingon diriya nga nihangyo ang taong dato nga ingnon si Lazaro nga patuslo sa tiyang tudlo sa tubig aron nga ihatag sa taong dato. So ilabihan ang iyang kahuaw tungod sa kainit nga iyang nahimutangan mga higala mga igsuon. Then ang ikatulo mao ang torment of regret. So sa buhi pa ta mga higala mga igsuon, dili kita magmahay kay wala man ta masayod sa kalisod sa kahimtang nga mahimutangan nato kung dili ta mutuo sa atong Ginoo. Pero kung mamatay na ta, diya na ta makabati og regrets or pagmahay mga higala mga igsuon. So ginaingon sa mga tao nga ang atong pagmahay nagid na sa kaulahian. So pag mamatay na ta, pag masirado na ang kaluwasan, men, diyan na ta makabaton og pagmahay. So sa karon tingali pahayahay lang ta. Maayo pa man ang atong panglawas, dili sa ta bardoy sa ta sa kalibutan, lipay-lipay sa ta sa tong kaugalingon. Pero mga higala, mga igsuon, dili na to paabuton nga magmahay ta kung naan na ta sa hitalisod nga kahimtang. Kung naan na ta sa torment section, kung hain ta nga paantuson sa Ginoo sa dili pa ta mahukman mga higala mga igsuon. So ningon diriya nga misan gani nagmahay siya nga ang iyang mga igsuon unta pod nga maluwas. So ilabihan ang iyang pagmahay kay sa panahon nga buhi pa siya, wala siya mituo sa atong Ginoo. So padayon siya tungod kay dato man siya padayon siya sa kalipayan sa kalibutan. Pero wala po din nagpasabot mga higala mga igsoon nga kung dato ta dili ta maluwas, then kung pobre ta maluwas ta. Mga higala mga igsoon nagpakita lang ni kung nahimot ang dato sa kalibutan nga wala na tay pagpahimulos sa Ginoo ug nakalimot na ta sa atong Ginoo. Tungod sa kalipayan nga gihatag sa kalibutan, nakalimot na ta sa atong Ginoo. Unang sa panahon karon, ato gyud nga timanan, men ato gyud nga hinuklugan nga nagkinahanglan ta nga mutuo sa atong Ginoo. Men. So karon moadto ta sa kategory sa mga buhi nga dili magtotoo. Kay gikan sa panahon sa dispensasyon sa wala pa ang kabuhat, wala pa ang balaod, panahon sa kasuguan, men doon mga patay naman to sila. Then karon nga panahon mga higala mga igsuon, panahon sa grasya. Kung hain ta makapahimulos sa atong Ginoo. So kung kita mga dili magtotoo, kung kita dili pata sure sa atong kaluwasan, nagkinahanglan nga dawaton nato ang ibanghilyo sa gingharian. Nagkinahanglan nga dawaton nato ang nagasangyaw sa atoa kalabot sa ibanghilyo sa kaluwasan. Kay kung dili nato dawaton ang ibanghilyo sa kaluwasan mga higala mga igsuon, moabot ang panahon nga mubalik na ang atong Ginoo. Kung moabot na ang panahon nga mubalik na ang atong Ginoo mga higala mga igsuon, masirado na ang kaluwasan. Wala na'y mamulong kalabot sa kaluwasan. Wala na'y mamulong kalabot sa grasya. Men, ang ibanghilyo na lang nga madungog mo ang eternal gospel. Nga mauni siya ang ibanghilyo dili kalabot sa kaluwasan, kundi dili kalabot sa pagkahadlok nato sa atong Ginoo. So tungod kay kini mga dili magtotoo, wala naman ni sila na hadlok sa Ginoo, tunay pagsangyaw sa eternal gospel aron ta nga mahimong mahadlok sa atong Ginoo. So kini siya dili na ni pinaagi sa pulong, kundi pinaagi sa mga pag-antos. So mga higala mga igsuon, samtang buhi pa ta, kung moabot na ang panahon nga mubalik na ang atong Ginoo, then wala pa ta makabaton sa kinabuhi sa atong Ginoo. Dili na ta makasulod sa kaluwasan. Dili na ta makadawat sa kaluwasan o dili na ta makasulod sa gingharian. Mahimo na lang tang katawhan gawas sa gingharian tungod kay nahadlok man ta sa atong Dios. So, doon na po'y duha ka kategory. So, katong mga buhi nga mga dili magtotoo, gi-categorize po ni sila. So, gisangyawan man sila kalabot sa pagkahadlok sa atong Dios.
tungod sa mga pagantos, di ba, kita kung pagiyon ta sa mga pagantos, mahadlok na kita sa atong Ginoo. Pila gani ka mga linog ang nilabay, nahadlok na ta basin mo balik na ang atong Ginoo. Kato ganing recent lang nga linog, na kuan lang ba kay nadaghan na kayo ang mga tao nga niadto sa simbahan, sa mga meeting hall, tungod kay nahadlok sila sa atong Ginoo, tungod kay hapit naman mo balik ang atong Ginoo. Pero ubay-ubay gyapon, wala gyapon mahadlok. So mo ning kategory dinhi, dunay mga tao nga mga dili magtotoo nga nahadlok sa atong Dios. So kini sila sa throne of God's glory. So kining trono sa himaya sa atong Dios. Diya mga igsoon, mabasa nato sa Mateo 25:31 nga when the Son of Man comes in His glory and all the angels with Him, at that time He will sit on the throne of His glory. So inigbalik sa atong Ginoo mga higala, mga igsoon, maglingkod siya sa trono sa himaya sa atong Dios. So tungod kay makita man nato ang himaya sa atong Dios, duna nagitay kahadlok mga higala, mga igsoon. So katong mga dili magtotoo nga nahadlok sa atong Dios, may mo sila nga makapahimulos sa himaya sa atong Dios gawas sa gingarian sa atong Ginoo mga higala, mga igsoon. Then duna poy, mga tao, so bisan pa gipaantos na sila sa atong Ginoo, bisan hilabihan na ang kasakitan nga ilang giagian, wala gyapon sila mahadlok. So ang ilang gihimutangan mga higala, mga igsoon, mao man ang great white throne, or mo ni siyang mabasa nato sa Revelations chapter 20 verse 11 ngadto sa 15. So basahon ako mga higala, mga igsoon. Verse 11. And I saw a great white throne, and in Him who sat upon it, from whose face earth and heaven fled away, and no place was found for them. So dunay mga tao nga nahadlok sa pagkakita nila sa trono, sa white throne mga higala, mga igsoon. Pero tungod kay na naman sila sa throne, kaning great white throne, wala na sila kahimutangan. Kaysa pagkakita nila sa trono sa himaya sa Dios, wala man sila mahadlok mga higala, mga igsoon. Then verse 12. And I saw the dead, the great and the small, standing before the throne, and scrolls were opened. And another scroll was opened, which is the book of life. And the dead were judged by the things which were written in the scrolls according to their works. So ang atong kahukmanan mga higala, mga igsoon, nagagad ni siya kung makabaton ta og kinabuhi sa atong Ginoo. Pero pag-abot nato sa trono, great white throne, nagagad na ni siya sa atong maayong kagawian. Tungod kay niini nga panahon mga higala, mga igsoon, kadtong mga wala mahadlok sa atong Ginoo, sila ang unang itambog sa linaw nga kalayo. So kadtong mga dili magtotoo nga wala mahadlok sa Ginoo, nga wala makabaton sa kinabuhi sa Ginoo, sa mga buhi pa sila ang unang itambog sa linaw nga kalayo. So sila ang first batch sa linaw nga kalayo mga higala, mga igsoon. So uban ni siya ni Antikristo o sa mga mini nga mga propeta. So sila ang first batch nga itambog sa linaw nga kalayo. So karon mubalik ta sa mga nahadlok sa atong Ginoo, inigaanhin niya mga igsoon. So ang una, didn't rebel. So after sa gingharian mga igsoon, after sa usa ka libo ka tuig, si Satanas ani kay gitambog man siya sa bungaw nga walay kinutuban. Then iniguman sa usa ka libo ka tuig, pagabuhian siya pag-usab. Then human niya nga mabuhian, danihon niya ning mga nahadlok sa atong Dios. So doon na gyapon mga tao nga nirebelde. Then doon na po mga dili magtotoo nga wala mirebelde. So una-una to na yung mga nirebelde.
sa atong Dios human sila nga makabaton sa kaluoy sa atong Ginoo. So ang buhaton nila mga higala mga igsoon, sila ang second batch. So kadtong mga nahadlok pero nirebelde sa atong Dios, sila ang second batch nga itambog sa linaw nga kalayo. Then kadto pong mga nangamatay na nga mga dili magtotoo, second batch pudto sila mga higala mga igsoon. So gikan sila sa torment section, then nitambog sila ngadto sa linaw nga kalayo. Second batch sila nga itambog. Then kadto mga wala may rebelde, mabasa nato sa Mateo, kapitulo 25, versikulo 34. Nagingon diri mga higala mga igsoon, sa 33, and he will set the sheep on his right hand and the goats on the left hand. So kadtong mga wala mahadlok, kadtong mga nahadlok nga nirebelde, itambog na to sila sa linaw nga kalayo. Then kadtong mga wala mi rebelde, magpabilin gyapon to sila sa gawas sa gingharian sa atong Dios. So magpabilin gyapon to sila sa gawas sa bagong langit, na sila sa bagong yuta. So mga higala mga igsoon, buot bata nga makabaton sa kaluwasan, buot bata nga makabaton sa grasya sa Ginoo, buot bata nga makasulod sa gingharian ug maghari uban sa atong Ginoo sulod sa 1,000 ka tuig. Una nagkinahanglan ta mga higala mga igsoon nga atong batunan ang kinabuhi sa atong Ginoo. So wala ni siya magagad kung buutan bata o mga maayo ta nga mga tao, kun dili nagagad ni siya kung nakabaton ta sa kinabuhi sa atong Ginoo. Amen. Una mga higala mga igsoon, sa karon nga panahon, samtang abre pa ang gangaan ngadto sa kaluwasan, nagkinahanglan natong dawaton ang kinabuhi sa atong Ginoo. Mga higala mga igsoon, kung doon na tayo mga kaila, bisan gani sa atong kaugalingon, kung wala pa ta masayod, wala pa tayo kasiguruhan sa atong kaluwasan, atong hinuklugan, atong pamalandungan, atong unahunahon pagayo nga dawaton nato ang kinabuhi sa atong Ginoo. Dili ta maluwas sa bisan unsang mga paagi, pag minaayo ba, pag binuutan, o bisan unsa. Mga higala mga igsoon, ang atong kaluwasan nagagad ni siya sa pagkabaton nato sa kinabuhi sa atong Ginoo. Mga higala mga igsoon, sa kategory sa mga magtotoo, pasa na ako sa atong isa ka igsoon.